Well, kumusta na sa higala igsoon ang grasya sa atong langit nung amahan sa gihapon, manauta, no, ka natong tanan. Alang sa atong short meditation for today, usa kini ka reminder may soon, gikan kang Hob. Sa Hob Kapitulo 11, it was not Job who uttered these words, it was so far, no? One of the friends of Job, kini si Sofar mo inamulong ani, sa Book of Job, chapter 11, and then verse 14. Job 11:14. Matupadin ni Sofar. If iniquity be in thine hand, put it far away, and let not wickedness dwell in thy tabernacles. Kung ang kasalanan anaa sa imuhang kamot, ipalayo ka na, ibalibag ka na, ilabay ka na, put it away, put it far away, and let not wickedness dwell in thy tabernacles. Ugaya papuya ang kadautan diha sa imuhang mga balong-balong, diha sa imuhang pinuyanan. May soon, duha kabutang, emphasize din ni Sofar. Una, kung naatig binuhatan nga daotan ato ng hinulsulan biyaan, kay ang resulta baya sa paghimog sala may soon, kasakitan, kagulanan. Muna yung dito sa Book of Romans chapter 2, verse 8, verse 9. Muna ang panambagon kini, if iniquity, ang kasalanan, naades yung kamot, nani, palayo ka na. And let not wickedness dwell in the tabernacles. Ayaw papuya sa imong panimalay ang mga buhat nga daotan. Kaya wala agi blessing da igala. Kung yun na mo na itong ginahimo, karon na ang panahon, dili isulag maigala nga nakapaminaw ka niya itong programa. If ever na ito mga binuhatan ng daotan, let us confess that before the Lord. Ato ni ikupisal ato bangan si Ginoo, mga itag pasaylo, kaya ang Diyos sigala mo pasaylo sa tanan itong mga kalapasan, kasalanan. 1 John chapter 1, verse 9. No? Oga, kung higala ikaw, apakas natin kaluwasan, then, trust Christ. Repent of your sins and trust Christ. Saligi si Kristo. Ingon nga imong Ginoo manluluwas. And Dios magapanalangin unta nining atong short meditation for today. Magapray ta. Salamat Lord nining imong reminder kanamo nga dili namo angayng tipigan ang kasalanan ni diha sa atong among mga panimalay o Ginoo amo ang papuyon ang mga kadautan. Bless Ginoo matausan ka paminaw. In Christ's name we pray. Amen and amen.